Matud pa sa atong salmo, ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Og ang kasabutan sa Ginoo usa na ni ana nahimutang aning pagampo nga iyang gitudlo nga ang kalan-o nato sa matag adlaw ihatag gid niya karong adlaw nga iya sa tang pasayloon sa atong mga sala way limit. Basta magsige sa tagpasaylo sa nakasala nato, niya iyatang ilikay sa mga dautan, bisan sa mga pagsulay. Pero ang iya lang sang ihangyo nato, nga ato sad nga batunan ang ato sang kasabutan niya. O ang atong kasabutan nga siya gyud, ang Ginoo gyud mo'y atong amahan. Nya matuman gyud ang iyang pagbuot. Nya siya gyud mao ang atong hari, dili ta maghari-hari. Ingna kono nang imong tupad nga kinsay hari sa imo rong kinabuhi. Kinsa roy imong gituman, ang imong gusto o ang gustos Ginoo. Sa atong unang pagbasa hisgutan diri nga niingon si San Pablo ba nga pailob kamo kanako kay mura kog buang-buang nga masilos ko ninyo, di ko gusto nga maadto mo sa yawa kay mura mog akong mga anak nga dalaga nga akong giandam para ipapangasawa sa usalang kalalaki nga mao si Kristo. Pasabot ni San Pablo, matag-usa nato nga nagsunod sa Ginoo, magtinabangay ta nga mahimot ang putli at tubangan ni Kristo. Nya unsaon man na kanig yung pagpasaylos mga sala. Muna sa atong pagsigig ampo, labi na santos nga rosaryo nga magbalik-balik taglitok anang amahan namo, hinumduman nato nga dili gyud nato palabyon ang 24 hours nga dili ta makapasaylos mga sala. Kay mausad na ang makapaputli nato. Kay saad manas Ginoo, iya maginang tumanon nga kun atong pasayloon ang nakasa nato, matud pa niya diri sa Ebanghelyo, kung pasayloon ninyo ang nakasala ninyo, kamo sad pasayloon. Nya kung di sad ninyo sila pasayloon, adili sad mo mapasaylo. Kanindot untano ang atong mga leaders, labi nang naa sa atong gobyerno, magpasayloay. Kining mga team Marcos, team Duterte, team oposisyon ba na sila, ilang lini, magpasayloay. Dili magpadayon og away. Ang mga nangapil midterm elections o ang midaog magpasayloay. Kadtong inyong gihatagan, nya wa mo butar ninyo, la pasayloa lang sad. Kamo sang kasigig butar, nya gisaarang hatagan, o nya wa ra bagyod idayog hatag, pasayloon lang sad. Nana. Kay total inig ka human na gyud sa tanan, ang moatubang nato dili man kining atong mga kauban dinhis kalibutan, kundili ang Ginoo mismo. Og siya mo'y mutan-aw, muusisa nato kung angayan bata didto sa gingharian sa langit o dili ba. Muna, dili concern nato ang kalibutan. Ang atong concern maugyod ang langit. Kay tuwa didto ang tinuod nga gingharian, tuwa didto ang tinuod nga kalipay nga way katapusan. Muna dinis ato sa kalibutan, ampo kita nga dili ta ibutang sa lisod nga pagsulay, dili itugot sa Ginoo nga mahulog unta ta niining mga pagsulay nga dautan.